What's up guys? Welcome back to our channel, and today we're gonna go to Monroe and order Chinese food because gitapol ko og luto. Atay. Okay, naa na ta guys. And then, order na ta. Let's go. Yeah. Yes. Pwede naman sa lasa. Instead of fried rice, guy? Noodles. Oh. Overnight. Ako ato baya kay beef and broccoli, yeah, fried noodle. Ako ang nalilibog na. Mabot na to si Manang. Wala may lain. Di mo kay kuganan sa ilang egg roll. Uy! Wala may egg roll. Tanan. Ade ay, dili man. Egg roll. Egg roll. Egg roll. Egg roll. Kuha na ako, honey garlic ribs, beef and broccoli of fried noodle. Dili. One combo. Kuan. Beef and broccoli. What? Hi. Mag-order ta. Can we get 3 combos, please? Which one? First is beef and broccoli, fried noodle, and honey garlic. Beef broccoli noodle and honey garlic is the first one. Sa pagdali. Kung ako na, bahala. Imuha na lang. Dapat dyan ako. Same ta? Asa man ato? Same mo. Oh, can you make the first order? To order? Yeah, to To order order. the first one. Yeah. Wala glitz sa mga bulod. Wala taga. Ay, kabaw kang pinaspasay diri. Kinang pinaspasay diri ba niya? Langayan kaayo ang isa mauna. Wala siya kasagang. Nalisang ka. Nalisang ka koy. Hindi man. Pasal niya. Kiingnan ka. Mapili pa ka din ha. Isa tuloy-tuloy mo. Sa iyang kulpa, patakan mo siya ko. Mahadlok magutang. Mahadlok magutang tiya. Diri. Maldita kayo ni siya. Uy, wala ba lang pag na. Penisiti ka. Nagkisi-kisi ba siya? Nagkisi-kisi ko. Wala siya kasi nagang sa kapaspas. No energies. Yes. They're like too lazy to move. I'm here. You don't need that. Wala siya kabaon sa yung Jordan. Kaya sa... Ihatod na lang. Pati ihatod na lang. We'll go with you. Thank you. Welcome. Nakuha pa dito na ako sa camera. So, unsa mong gi-order? Ano ito yung gi-order? Kay, daghan kayo mga yung menu nung combination niya. Na ako'y dili ganahan. Ako gay lumilom ra ko diri. Andam na gyud ko sa ako. Welcome.
Gaylo-gaylo ra ko pero andam nagigod sa akong tubag. Sa akong tubag ani. Isa mo order gani? Beef Secret, secret. broccoli. Yeah. Unya ako pa eh. Nag-anak pa ko dito sa camera. Gano pa ko din kani siya. May iwato na sa ko si Tia na ibidyohan si Tia kaya sa Di, ano ka? Uy, dili ni si. Oh, mo order ano rin. ang kanya anak man to siya. Di anak man to ang kano pa man ta ko okay ra kay naa dito. Di, order naman sa daan. I know. So okay ra kay napatong kano kay tugig kano. So ani anak man gyud siya sa kano na. Wait. Nabato ko lang. Kami na di ay ani. Kami na di anes. Kami di unahon ba? Hala, First ganda come, first serve, day. oh, kabalo siya na kami ang nag-una. Oh, tudgiingnan man jud niya ang kano na. Wait. Anya mo to, diretso ko oh. Ikaw din ha. 'Di ba? So, amot lang. Ay. Huwat lang tani, guys. Huwat Kita tani. may nastiya. Uy, mura ba itong gipagnan? Ayan, say. At umaan ako. So, in... Bato dun. Mo ni ang kuan Chinese restaurant na clip-clip. So, mga take-out lang ni. This is the Chinese restaurant. Take out today ni. Take-out na rin siya. Monroe. Clip-clip. Monroe because nasa sila sa Monroe Street. Yes. Monroe take-out. Chinese and Canadian food. Oh, nasa sila yung mga Canadian food. Nasa sila yung mga burger, mga kanang french fries, nana. So, pero, so far, mo na ang mong nabilahan na. Kay not bad ang price eh. Dagang ilang serving. Yes. Kato si Tia, the best. Mo na dapat i-ari good ni mo diri. Nana di kay answer. Wala mo ko yung answer good kay... Answer na, na dyan ka. na-change mo good yung menu. Copy paste na lang siya. Copy paste. Same na lang sa'yo. Kay gadali. Gadali man. Basic kay sila diri. Dugay gani sila manubag gani kung imong ko. Dugay. Labaw na ang order, ang delivery. Sus! Mamuti na lang na imong kalimutawan na ilang delivery. Awara good na iring mo. Naiiring. Wala, naiiring ha? Wala. Tanawa, good na siya. So guys, naa atong order. Wala ra ta naghuwat og dugay no kay Mao. pespas lang siguro si Tia karon. Pas ka ay Okay, siya. mga ulatan. So here we go guys. Bukaw na tag Chinese food. Ay, wala na to na kuwan sa sunod. Daraw. Muna ang Chinese food. Dere. Garlic. Sa manide. Honey garlic. Ribs. Fried noodle. Brick broccoli.